Hello guys, good afternoon. So, di amis among sagingan karon, nag-update sa amis among sagingan. Kay nadaghang bunga nya. May daghang mga laya nga dahon amo sa libyuhan. So, di amin diri nagpuyo kini ako ang apo. Update sa sagingan. Kakawan. Ha? Anak na sa kainit. And hello guys. Hello guys. Nag-harvest na mi aning mga kakawan na namo dinhi. Ni among harvestan ba? Harvestan ni James. Yan ang mga tinanom. Nag-harvest na. Kitaghag bunga sa mga saging dito. Mga hinog-hinog na. Ay, la! Ay, ilaga, ikid! Perdo! Sagan ko sa ilaga. Ada nak kau nak tiket yang sana. Karun. Ha? No? Gari doon. Daghan kayong harbisonon. Oh, naglimpyo mi diri niyan ana sa mga harbisonon mga saging. Wow. Nakabaligya na si Tani guys. Grabe nindo tag-view diri oh. Nindot diri sa bukid guys kay nindot kay view. Taas kay tag pananaw. Updates lang ni sa amo ang sagingan. Kini daghang bunga. Mga kakawan, kalubian. Among hiwanan kay aron nga makaginhawa ang mga kakao. Kaluoy tas akong apo eh. Aw, naara ka di ay diha? Tao nagsuot-suot sa kasagingan og kakawan. Kaluoy. Kung anita sa bukid, lingaw lang kag suot-suot sa kakawan og sagingan, no? Uy. Ang apo. Nagsuot-suot sa kakawan og sagingan. Wow, kanindot review. May mga bunga nga saging sa ubos. Nindot review nga to. Dong! Dali na!